Unsa may nakaon aning bayhana? Naaba na siya sakit nga kleptomania or ginatuyo ra jud niya na mangawat para sa financial na panginahanglan. Si Stephanie Phillips Sewick, usa ka 54 anyos na nurse, nagatrabaho dinhi sa Wellstar North Fulton Hospital sa Georgia, USA. Nagsugod ang investigasyon katong August 28, 2024. Ang anak sa usa ka pasyente nag-report sa Roswell Police Station na ang ilang inahan adunay duha ka wedding ring na nawala habang na-admit siya sa North Fulton Hospital. Matud pa sa police affidavit na mga alauna sa kadlawon hangtod alas 9:30 sa buntag sa maong adlaw, gihinay-hinay ni Stephanie og tanggal ang duha ka wedding ring sa 87 anyos nga babae gamit ang hand sanitizer. Nagkantidad ang isa sa mga singsing og $5,800 or mga 260,000 in pesos. Adunay demensya ang pasyente, so dili kaayo niya mahinumduman ang mga panghitabo. Na-dislocate ang tudlo sa biktima nga giginganlan og Patricia Gaskins. Matud pa sa anak ni Patricia, natingala kini nga murag naghubag ug naay lagom ang tudlo sa iyang inahan. Ug didto niya napansin nga wala na ang wedding ring. So nagpa-check up sila sa doktor ni Patricia ug gi-x-ray ang maong tudlo. Ug dili kini fracture tungod sa iyang pagkahulog, kundili resulta kini sa puwersa sa pagbugos ni Stephanie ug tanggal sa duha ka singsing. Nahibal-an nga ang maong biktima nahulog sa iyang retirement home. Gidala kini sa ambulansya paingon didto sa maong hospital. Tungod sa nigawas nga investigasyon, aduna pay usa ka kaso nga ilang nadiskubrihan. Ang anak sa 94 anyos nga pasyente sa maong hospital nag-report gihapon sa Roswell Police Station. Katong October 4, 2024, iyang inahan na ay 18 karat gold bracelet na nagkantidad og $1,000 or mga 55,000 pesos kung 55 ang palitan sa dollar. Nawala gihapon kini gikan sa iyang kamot habang naka-admit sa maong hospital. Liira tanggalon ang bracelet maong wala napansin sa pasyente. Nadismaya ang anak tungod kay ang tawo nga ginaasahan nimo nga moalaga o moprotekta sa pasyente mao man hinuon ang nagbuhat og daotan. Matud pa niya, kinsa na lang ang maasahan og masaligan sa panahon karon. Samtang gapadayon ang investigasyon, matud pa sa pulis, posible nga naapay uban nga biktima si Stephanie. So nanawagan kini nga moduol sila sa kapulisan. Nadiskubrihan nila nga ginabaligyan ni Stephanie ang mga ginakawat nga lahas sa Facebook Marketplace. Naghatag og mensahe ang spokesperson sa Wellstar North Fulton Hospital na nagakandak sila og background check sa mga empleyado nila. Pero dili maiwasan nga naay mga sitwasyon nga dili nila makontrol. Under administrative leave ang akusado nga si Stephanie. Kasuhan siya og elder abuse, neglect, and exploitation of the elderly, robbery, ug aggravated battery. Ug bawal siya makipag-contact sa mga tigulang nga 75 years old pataas, especially sa hospital ngayang ginatrabahuan. Kung naoyonan nimo ang ingani nga mga istorya, palihog kog like, subscribe, ug share.